Pipila ka mga disgrasya sa daan ang natala sa dakbayan sa Talisay o sa lungsod sa Minglanilla tungod sa kadangog sa daan dala sa pag-uwan-uwan. Usa sa disgrasya nga natala sa Minglanilla, usa ang namatay. Sa report mo balik si Marie Dumabok. Sa kuha nga video sa usa ka netizen nga si Jasmine Abalye, makita nga napiit sa manubela kining driver sa blue nga multicab. Makita sa nahang bahin sa gikabangga sa multicab ang puti nga van. Ang impact ngadto sa dapit kun asa naglingkod ang driver sa multicab. Gilang biktima nga si Nilo Barbiento sa 63 anyos, taga Barangay Perelo sa Carcar City. Sa pakisusi sa Minglanilla Police ug sa Minglanilla Traffic Commission, padung ang multicab sa Southern Cebu ug gingong kusog ang padagan dihang anaa kini sa daan en Bacalso sa habig sa Barangay Tungkop. Apan kalit lang mibuto ang wang ligid sa unahang bahin sa multicab ug kay dangog ang daan, giingong wa na kini makakontrolar. Mibangga kini sa mga bollards dayon sa sementadong signage ug mitipas sa pikas nga daan. Hinungdan nga mibangga kini sa van pasaruan nga gimaniho ni Joel Alulod, 41 anyos, nga padong sa dakbayan sa Sugbo. Wara hinoy na angol sa mga sakay sa van, apan naguba ang dong sa van. Kusog sa iyang dagan niya, kusog sa dangulan. So, main lang kay naigo sad siya sa mga bollard ug katong sa traffic sign nato nga naisemento sumotong dili kayo siya dako og na damage siya kuan. But wala gyud napiit gyud ang driver. Kinahanglan tag equipment nga gi-extricate gid siya para makuha lang gid siya sa sakyanan. Mato sa tag-iya nga unang adlaw sa trabaho unta ni Barbientos isip driver sa mobile store sa Mangga. First tigo to siya ni biyahe niya. Amo sulti niya in ako ba na ayaw biyahe sa ayaw mo adtog layo. Kay on dito ra kay reject bi ng mga mangga nga pila may halin na imo adtog paglayo gamay kistanan niya. Mga reject para skin ra ba? Oh, mingo shake ana. Pagka disgrasya ni ana naman nga asa dae mo nasa bigla nga naman namong naabot din ha in tawon nga ningon man kun diri ra mo. Gipaybaw sa kabanay ang kapulisan sa Minglanilla nga namatay sa tambalanan si Barbientos. Guba man ang motor, standby man na siya, nay mangga mo drive siya. Sa man kinang pasakit ba condition din ang kuan. Ambot sa kaoy kay bag-o man to nilang gikuhang multicab, kondisyon ba katog bato mawaras karsada kalit. Ang tag-iya sa van ug pamilya ni Barbientos ang makigsettle ra. Samtang pipila usab ka disgrasya ang nahitabo sa dakbayan sa Talisay. Din matod sa hepe sa City Toda nga ang pagpakusog og padagan ug kadangog sa dan ang gitan-aw nga hinungdan niini. Nakatala mi og upat ka mga alarma nga kasagaran mga dumbol, no? Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Marie Dumabok. GMA Regional TV Live.